Good morning and welcome to my catechism. I am your talk show host, Father Lucas Idok, and together with me is my co-host, Brad Adam Ampere, the President of the Catholic Faith Defenders of the Archdiocese of Cebu. Today is the 28th Sunday in the Ordinary Time. And our Gospel reading today, this Sunday, is taken from the Gospel of Matthew, chapter 23, verses 1 to 14. And this is about the parable of the wedding banquet. And mind you that this particular parable is one of the parables in the Gospel of Matthew that talks about what exactly the kingdom of heaven is all about. And there is what we call an eschatological dimension in this parable because it talks about the invitation of God for all the people to come and enter into a wedding banquet. And some people refused to accept that invitation. And then suddenly, the refusal of God's call to come and share in the wedding banquet of His Son, no, lead them to what we call eternal damnation. The loss of eternal life. When somebody refuse to listen and to hear the call of God to come to His kingdom, that would be catastrophic on his life because God's invitation is an invitation for salvation. It's an invitation for heavenly banquet. And if you refuse that invitation offered by God, it would be a great tragedy for anyone na mo salikway, no, sa maong pagdapit sa Ginoo. And sa di pa nato ni tukion kini maong ebanghelyo, so we will have a preliminary discussion of what's going on in our world today, especially the Middle East. What happened in the ongoing war between the Israelis and the Palestinians led by the Hamas in Gaza Strip in Israel. And this is something that Brother Adam and I would be discussing today before we talk about the gospel reading. Please stay with us. We'll be back after this short break. Maayong buntag, Brad Adam, o maayong buntag sa atong mga Buntag. Viewers. Karon, Brad, niya nakita sa ika-28 nga Domingo sa tuig sa atong simbahan. O ang ato ebanghelyo karon, Brad, ako nang sugilon kanimo nga maninundanon kay kini maong sambingay nga gitulos ng Ginoo. But before that, so tingali, Brad, aware na tang tanan, the whole world is aware and are very shocked, no, what happened in Israel because of the sneak attack by the Palestinian Hamas in the territory of Israel, Brad. And many innocent people, including children, elderly, no, even pregnant women were being killed, no, assassinated, and were brought to prison o tawag natong hostages, Brad. Hostages. Na mahimo na silang women's shield, human shield, Human no, sa mga Hamas against the Jews. Pero Brad, kaya kini lang maong hitabo, Brad, nakahatag din nato og kagulanan, no? Because it should not have been done by one group of person to the other, Brad, no? Kay kining buhata, Brad, batang ito, despicable nga act of terrorism, although we don't judge anyone in this particular program, but what we are judging on the external act of the person nga magbuhat og ingon batok siya isig katao, Brad, no? That act is reprehensible gina, Brad, no? Kadili gina buhat sa usa ka bato civilized people, Brad, no? Nga maghimo sa imong kadaot batok sa imong isig katao. Might be these people, the Israelis, were their enemies, but they should not treat these enemies, no, that way. Children should not be considered enemies, no? If you non-combatant or civilian, Brad, no, cannot always be considered enemies, no? Mahimo nga maggubat ang duha ka nasod, no, between one army against another army, but never touch the civilian, Brad. Civilians, yeah. Okay, mao na, Brad, nga nahitabo karon. It's a very heartening to see and heartbreaking to behold, no? When we look at the television report, no? Ang mga footages sa maong hitabo, Brad, makahatag gyud og kagul-anan, kasakit. Even us here in this country, Brad, no? Because, no, not only these people are suffering, even some Filipinos, na OFWs, in fact, Brad, it's already confirmed that two Filipinos were also being killed, no? As part of what's going on in that conflict. So karon, Brad, sa may mahimo nato nini, ang atong mahimo ng pag-ampo, Brad, no? Because God is always a God of peace. Not only the Jewish people, no, may iyang katawhan, the Palestinian people, all the peoples of the world are God's people. So we should not kuan ba, dili nato ilain ang mga tao nga these are not, these people are special, the other people are special by God, no? Although the Jewish people will always claim that they were the chosen people of God, which is true in the biblical sense of the word. But ang tanang katawhan, pinangga ba sa Pinili. Ginoo, Brad? Naa lang sila special vocation ng mga Hudiyo, but it doesn't mean that God, no, created less love and compassion with the non-Jews. Ikaw, Brad? Ang mao di ang atong mahimo as community of God, kung ano gyud ang prayer. In fact, ang atong Santo Papa nag-issue man gyud siya og kanang mura na og kanang prayer support lang gyud, kay wa man gyud mga armas ang Catholic diri, murag wa man gyud kuan mismo ang mga katawhan sa Ginoo. Kuan gyud, prayer lang gyud mao gyud gikuan sa Santo Papa, pray for them sa both sa side, sa Palestinians ug sa Israel. Mao ra gyud atong mahimo pagampo niya kining sitwasyon na, Padre, ato lang yung kuan nga dili mo lala, dili mo dako, kay makahinumdum ta sa First World War, Second World War, Padre, usa ra gyud ka tawo ang gi kuan gipatay ni dako laban-laban. Murag ingon na nang kuan na ba mahitabo. So simbako man na atong prayer for this kuan, Padre, nga nahitabo kini lang yung dili unta mo sangko ngadto sa kining paglaban-laban. Dili Padre. Masangko into a global conflict, Global Brad. conflict, yeah. So hopefully it should not happen, no? So ang as mo nako, Brad, no, kay we are not commentators about what is happening on in Gaza and in Israel. What we can do right now is to inform our people the need and necessity for us to bend down our knees and pray to God for peace of Jerusalem, and not only for Jerusalem but also for peace in Gaza, Gaza Strip, populated by Palestinian people. And we'll be back after the short break. Please stay with us. Karon, Brad, ato nang basahon ang atong ebanghelyo. Yes, Father. The Lord be with you. And with your A spirit. Reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus continued speaking to them in parables. This story throws light on the kingdom of heaven. A king gave a wedding banquet for his son. He sent his servant or servants to call the invited guests to the banquet, but the guests refused to come. Again, he sent other servants, instructing them to say to the invited guests, "I have prepared a banquet, slaughtered my fattened calf and other animals, and now everything is ready. Come to the wedding." But they paid no attention and went away, some to their farms and some to their work. Others seized the servants of the king, insulted them, and killed them. The king was furious. He sent his troops to destroy those murderers and burn their city. Then he said to his servants, "The wedding banquet is prepared, but the invited guests were not worthy. Go instead to the main streets and invite everyone you find to the wedding feasts." The servants went out into the streets and gathered all they found, good and bad alike, so that the hall was filled with guests. The king came in to see the wedding guest, and he noticed a man not wearing a wedding garment. So he said to him, "Friend, how did you get in without the wedding clothes?" But the man remained silent. So the king said to his servants, "Bind his hands and feet and throw him into the outer darkness, where there is weeping and gnashing of teeth. For many are called, but few are chosen." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Wala ta maglangan ining atong ebanghelyo, no? Kining mga ebanghelyo, oh, I repeat, this is a parable of the kingdom. And it speaks a lot of good things about the kingdom of God. Brad, kanang gingharian sa langit, Brad, lisod man gyud nato pagsabot. Kay gingharian ng langit gud. Ang atong huna-huna is very limited and is incapable of capturing the whole picture or the whole meaning of the kingdom. So ang Ginoo sa iyang pagkamay magtutudlo, he wanted the people to know about the kingdom and he wanted the people to come and enter the kingdom. And in order to illustrate what the kingdom of God is, ang atong Ginoo migamit og mga sambingay, migamit og mga lain-laing pamaagi aron pagtudlo kanato unsa gyud ang gingharian. But Brad, all human comparison, earthly comparison, compared that of the kingdom is always imperfect. Ngano, Brad, bisan pag-usaw pa nato pag compare sa gingharian sa langit sa usa ka butang like a wedding banquet, but it can never capture the totality of the nature and the meaning of the kingdom of God. So duna like kaduol, duol lang kayo ng kaina, Brad, no? Pero ngano may gamit mag Ginoo og sambingay sa kasal to describe the kingdom of heaven, no? Tungod kana, Brad, kay ang wedding celebrations in the culture of Israel, mao kana ang gitawag na joyous, the most beautiful moments in the life not only of the couple, the groom and the bride, Brad, but the whole family, the whole community. Mao gani, Brad, nga the first miracle nga gibuhat ng Ginoo took place in the wedding banquet in Cana, when he changed the water into wine. So ngano Brad? Because in the Jewish culture, Brad, ang kasal mao kana ang labing nindot kaayo nga hitabo sa ilang kinabuhi. No, of course, they enjoy so much, no, about other celebration like the celebration of the feast, the major celebration, the feast of the Passover, and other minor celebrations sa mga Hudiyo. Brad, life in Israel during the time of our Lord was very, very difficult, no? So, it was not a life full of luxury, Brad, compared to what we enjoy today. People are working hard in the field and work very hard in order to earn a living, and they were also being subjugated by foreign rulers or power, no? Mao na nga lisod ang kinabuhi, no? The only time that they can celebrate life is when we celebrate the wedding banquet with so much plenty of food, so much drink, so much wine, so much dancing and music, and it would last up to one week, Brad. The whole community would be celebrating. Yeah, Brad, and then in order to kuan ba understand the meaning of the parable, ato ning gamiton ang pag attribute kinsa gyud kini mga character sa maong sugilanon. So kinsa man kining amahan nga nag-organize og wedding feast sa iyang anak? Ang God the Father. God the Father. Nya kinsa man kining anak nga gastuhan gyud sa amahan sa usa ka lavish nga celebration? Ang iyang anak nga si Kristo. Si Kristo. O nga si Kristo manis kalibutan in order to establish the kingdom. Unya, kinsa man ang gi-invite first? Kaya mga Hudyo ko, Brad, kaniadto when they celebrate the wedding banquet, mga invitation ipaghatag na before the actual celebration. So these people were invited, no, beforehand. Ya kinsa man kini mga tawhana, Brad? It refers to the scribes and the Pharisees, no? The Jewish people, Brad. Okay. Unya, kinsa man po ning mga servants nga ipadala sa hari in order to invite these people? So, no other than the prophets of old. Pero unsa gibuhat sa mga Hudiyo, Brad, no? When finally Jesus come and inaugurate the kingdom, instead of accepting that invitation of our Lord, instead of believing in Jesus Christ as the groom, no, of the wedding celebration, they refused to believe in Him. So what happened? Katong mga sulugoon sa hari nga mga propeta ilang ipamatay. We know the history of the chosen people, no? The real prophets of old were being massacred and were being persecuted, no, by the Jewish people. Finally, Brad, no, miabot ang anak, the groom. Unya, the whole celebration no, the hall where the celebration took place, no, nakita sa hari nga gamay ra nga nungha mitubag sa iyang pagdapit. Kung nasuko ang hari, mga siya ngadto siya mga sulugoon ng mga propeta, "Ala, paglakaw mo sa mga kadalanan, no, lapitan ninyo ang mga tao, no, bisag kinsa nila, buot ko nga mapuno ang wedding hall sa akong anak nga pagsaulog siyang wedding banquet." Okay. Ato nga dito, eh, ipanguha sa mga sinugo sa hari, no, mga propeta, ang mga tao. And the whole wedding hall na puno sa mga tao. Ya, kini Brad, nagpasabot lamang nga, Brad, nga what kind of an invitation nga gihatag sa Ginoo? It was an invitation of joy. Brad, it was a privilege to be invited by a king. How would you feel, Brad, kung karong panahon na you receive an invitation by President Biden to come to the White House and eat with the presidential family? How would you feel? Brad, karong panahon na you receive a special invitation from President Bongbong Marcos, "Oy, Brad Adam Ampierre, come to Malacanang Palace and have dined with us, with my family." How would you feel? No? Unya, the one who invited this particular parable that, Brad, is not just an ordinary king, a human king, but the God the Father, the King of Kings and Lords of Lords. It was such a privilege. Pero, Brad, instead of the heeding or accepting the invitation, these people refused. Ang uban, miadto siyang uma, ang uban sa trabaho, ang uban, they were just indifferent to the invitation of the king. Brad, kining maong sambinga is not only applicable to the Jewish people because originally this parable was addressed to them. No? Gitanyag sa Ginoo giharian nila, gi-invite sila to join in this kingdom, but they refused. And the refusal of God's invitation, no, reached its final act when they put His Son Jesus Christ, the groom, to death by crucifixion, Brad. Mao nasuko ang hari, ya mao na nga instead ang mga Hudiyo, the original guest nga mao ta iya dapit to join the wedding banquet in heaven. So nanawag na ang Ginoo, nga itubo ang mga propeta, mga sulugon. "Tanan gusto nako nga ang akong ang kingdom mapuno sa mga tao." The good and the bad alike. Mao na ang mga Hentil, ang mga daotang mga tao, ang mga bisag kinsa lang mga Sige tao. lang. Oh, gipuno sa hari kay katong iyang gi-original nga gi-invite Invite. Wala man mudawat sa iyang pagdapit. Katong chosen people, Father. Nga, Yeah. Mao na nga iyang gi kuan gyud sa diri sa Gospel of St. Matthew chapter 21 to verses 43. Iyan na yung gikuha ang maong gingharian, Father, no? Gikan sa Ug mga gihatag ngadto sa Israelites. Katawhan nga makahatag og daghang bunga. Daghang bunga. So murag connection na sa Padre. There is a connection. Yeah. Mao na nga ang buot pasabot iya sa kuan, Padre, ang simbahan or the church founded by our Lord Jesus Christ. Usa ka simbahan, then he invited all those people part of that particular church. Nya ang uban dili man mo kuan di wa gyud mo katong sa ibang ebanghelyo, wala mo sunod, wala mo dawat, daghan kayo mga rason. So wa sila mo-appeal sa during that invitation of our Lord Jesus Christ. So, mao na yung hitabo diri sa iyang simbahan. Okay, Daghan Brad. ang nasa gawas. Okay, nang imong, Brad, this is an ecclesial application of the parable, but that's also true. But this parable, Brad, has a wide application, Brad. Speaking about invitation, Brad, no? Ano ta magsugod diha? Nga naman kay kitang tanan gidapit sa Ginoo. No? It's up to us to accept that invitation. Pero what kind of an invitation? It is an invitation of joy. Mao na akong giingon sa unahan, Brad, no? Unya, it is an invitation of God to a feast, a wedding feast, a feast. His invitation is an invitation of a banquet. Where there is an abundance of food and wine. To think of Christianity as a gloomy giving up everything which brings laughter and sunshine and happy fellowship is to mistake its whole nature. Kada, Brad, no? Unsa may nag-ingon nga ang kinabuhi nga Kristohanon, Brad, usa ka kinabuhi sa kabagul-anon, kasubanan, kapait. No, that is not the truth. No? When God invites us, no, to have a fellowship with Him, it is an invitation of love and joy. So, Christianity is a religion, is our life that we have to live. That nga kita nakikiusap sa Ginoo. No? Kay ginaingon man, Brad, when there is the kingdom, there is God. So, ubi regnum est, ibi Deus est. When there is the kingdom, there is God. When there is God, there is the kingdom, Brad. No? Mao na nga, ang Ginoo nagdapit kanato sa panaghiusa diha kaniya sa usa ka kinabuhi nga malipayon. Kaya Ginoo mingon, di man nakabuot Ginoo nga mag-antos kita, Magpasakit. Magsakit kita din. Yes, it's true, there are sufferings, no? There are what you call sacrifices that we Sacrifices. Endure. But by and large, ang kinabuhi Kristohanon is a life of joy because it is a life in constant company with God, together with other believers, Brad. Because in the church, Brad, it's not just I and my God. No? The real nature of the church, Brad, is a community of God's people living together in love and sharing the same joy of the kingdom. Mao na nga, Brad, nga kining mao na pagtulunan nga ang gingharian sa langit is between me and my God, that I will be saved alone, na other people, bahala na sila. So that is not the right attitude, the right way of thinking, Brad. Correct. Because God's kingdom is for all. And we'll be back after the short break. Please stay with us. Thank you for staying with us. Brad Adam, ato nang pabidahon kining lain nga parts ato pa. But actually, Brad, this parable has two parts. This is actually a two parable, duha ni ka parable, Brad. No? Now, when the wedding hall was filled with all the people invited by the servants of the king, now the king entered into the wedding hall, and that's the start of what we call the scrutiny of the king. Ano man, di ko nini. The king came in to see the wedding guest as he noticed a man not wearing a wedding garment. Mingon siya, "Friend, giunsa man imong pagsud dinhi nga wa ka man magsulob sa sapot sa kumbi sa kasal?" Apan ang maong tawo wa motubag. So the king said to his servants, no, "Gapusa siya og ilabog siya ngadto sa gawas. Sa kagitngit sa gawas. Diin siya nga maghilak o magkagot ang iyang mga ngipon kay daghan ang gitawag apan diutay ra ang napili." Now, Brad, unsa may buot pasabot ani, Brad? First, while it is true that God ordered His servants to invite all men, no? Not only Jewish people, Gentiles, bad people, but it doesn't mean, Brad, that when we respond to God's invitation to come, kinahanglan po, Brad, nga we have to be ready to accept that invitation. We have to be prepared. Ngano ba, Brad? No, when God invites us, it is an invitation of union with Him and with other men and women, no? In the joy of the kingdom, Brad. Brad, nagisgot ni, natasuko ba ng hari nga naa to usa ka tawo nga wa magsilob og sapot sa kasal? Unsa may sa didto maong tao? Pero ba di, magsulob ko ordinaryong sapot, dautan din na. No. Lagi. Brad, this particular garment, gisgutan, is not a material or physical garment. But this is something of the spirit, no? Meaning to say that when, yes, God calls everybody to go to heaven. Even sinners. Not only good people, but even bad people. But it is an invitation not only for good to become good all the time, but it's also an invitation for bad people not to remain bad, but to be converted and be good people. Now, sa ako nangingon, Brad, kining maong kanang invitation sa Ginoo ngadto sa gingharian, nakinahanglan ni og sapot. Nga aron kita takos pagsulod kingharian sa langit. Kay matod pa sa Ebanghelyo in the book of Revelation, nothing impure can enter the kingdom. Amen. No? So that means to say that this particular garment is not the garment nga sinina nga atong gisulob sa lawas, but it is something to do with the state of our soul. No? State of grace. We have to be in the state of grace in a pure sense of the word, no? So we have to be converted. We have to renew our life. We have to ask for forgiveness. So mao na, Brad, nga kinahanglan nga kita, Brad, magsulob sa sapot sa pagkabalaan. So dili to literal pa Dili na sapot. Literal nga sapot. No? Sapot sa pagkabalaan. Nga atong isulob aron kita matakos sa pagsulod kingharian sa langit. So, again, the parable has nothing to do with the clothes in which we go to church or when we go to our work. It has everything to do with the spirit which we go to God's house. It is profoundly true that church going must never be a fashion parade. No. Saigon fashion parade bago na ito simbahan pasikatay ba unsay say nindot og sinina. That is not true. Mao din na. But there are garments of the mind and the heart and of the soul. The garment of expectation, the garment of humble repentance, the garment of faith, the garment of reverence. And those are the garments without which we ought not to approach God. So mao na, Brad, nga kini mao klase sa sapot nga gisgutan sa maong sa bingay na kinahanglan atong isulob when we respond to God's invitation to enter the kingdom. Ha? To clothe ourselves with the garment of holiness. So espirituhanon na, Padre. Yes. Sa, pagsapot. Okay, Brad. Na, ikaw, Brad. Mao na di nga kining pag-prepare sa atong tigsa-tagsa na as an invited guest, ang atong spiritual life, ang gingon sa Ginoo, "Prepare yourselves," that means to say ang atong nata sa state of grace. Otherwise, dili ta makasud niya ang invitation sa Ginoo sa kingdom of God. So mao na, Padre, nga preparation sa atong tigsa-tagsa kag walingon. Brad, no, karon panahon na, we try to examine ba, the Jewish people were very much privileged, but ngano man, they were the first to be invited, but they refused. Ang rason, Brad, nga sila kuno busy. Kay usa to sa trabaho, ang usa to sa uba, ang usa sa iyang negosyo, ang uba sa laing mga butang. Brad, dunay giingon nga usahay kini mga nindot sa kalibutan mao sa ni makababag sa atong pagsulod sa langit. Like for example, if you are too attached to your material values, if people are so attached to their wealth, to their work, to their own passion, to all the things material, Brad, no? While these things are good, but these are not the best things. No, naging, Brad, there are good things in this world, but we have to choose the best. To go to your business is good. To attend to your work is good. But there is much better good that we have to attain in our life, and that is the kingdom. That's why Jesus said, "Seek first the kingdom of right of God, and all these things will be added to you." Amen. So nakadaot ron, Brad, ang values sa mga tao ron, Brad, the greatest value for most of the people is not the values of the kingdom, but of the values of the world. The world. Bahala na lang nga wala kang ginuhuwa ka diha, bahala na kung sa nang yang gingharian na ka diha, basta naa ko'y nindot ko car Kalibutan. Na mahal ka akong cellphone, I have a good house, I can travel all around the world, no? So I have so much good things in life, no? Inana, Brad. So mga tempora mga These things temporary. These things are good, but they are not the best. So, mao na ba, many times, people refuse God's call, no? Not because they're basically good people. They just have other priorities and set of values ilang kinabuhi, Brad. But compared to the values of the world and the values of the kingdom, giving us the choice, we have to choose the values of the kingdom. Eh, ngano man, Brad, if we lose the kingdom of God, we lost everything, including our life, our salvation. One of the greatest tragedies sa usa ka tawo, Brad, is the tragedy of not being counted in the kingdom. Mao na nga katong tawo nga magsulob sa kasal, Sa business pumpiras kasal, he was expelled in a wedding banquet. Ngano man, he was not worthy. May connection to ingon sa Ginoo nga bisan imo pang maangkon tibok kalibutan. Pero kung mapildi imong kalag, wa gyapoy kapasulanan. Exactly. So mao na, Brad, po sa karon, Brad, no, kay usahay gud ang kalibutan, Brad, a lot of people in this world profess to have no religion. Atheism is rising every day, Brad. In fact, in most countries of Europe, no may mga nasod to, Brad, nga there are more atheists than religious people. Mas majority sila diri. Majority among atheists, some of these countries are used to be Catholic countries. But now, I read an article that the Czech Republic used to be a Catholic country, but majority of people have no religion. Atheist. If they have no religion, matawag nato sila mga atheists, no? So, ingon na, Brad, no? Ngano man, religion, God, kingdom of heaven it have nothing to do with all this stuff according to them. What is important are the material values, the material goods that they would enjoy in this world. Kining atheism mo, Brad, no? Because denial of God would lead to the denial of something supernatural. Eh, para nila, nothing more except of this world and in this life. After that, there is no more life. No, mao naging we have to eat and drink for tomorrow we'll die. No? Yeah. So mao na, Brad, nga the values sa kalibutan, Brad, no, is so attractive to so many people of today that they lose the taste of the kingdom. Mao na, if you lose the taste of the kingdom, then you will discard it and look for another tasty thing in your life. Mga pangutana ka ana diri. Unsa may gihimo sa simbahan diri nga mas nidaghan man noon kada adlaw ang Mao na challenge na to, Brad, na tong simbahan. The challenge to renew the world, to bring back the joy of the kingdom for these people. The joy of God's invitation para sa tong katawhan. Ano man, Brad, kay ako nakasabot pa na, Brad, no? Some of these people lost their faith, they abandoned their religion, they abandoned the church for so many reasons. And one of the reasons, Brad, they don't see the church as inspiring. No? The church is an archaic institution that has nothing to do with their lives. No? So they could not find meaning in their life when they are in the church. That's why they are not happy with the church, and that's why they go elsewhere. Mao na ang nahitabo, Brad. So the challenge of the church today, every one of us, is to bring the beauty and the joy of God's kingdom for these people. How? By way sa atong kinabuhi nga we have to practice our faith with the spirit of joy, that we have to aglow sa atong Kristohanong pagtuo so that we will be the true light of the world and the salt of the earth. Ano man, ang kalibutan karon, Brad, may ingon gina sa Ebanghelyo, lost its tastes. No? Wala na taste ang kalibutan for some people. Una nga, atong challenge nato, nga ang atong katawhan may balik yun sa Ginoo, sa sabakan sa Ginoo, where they could find real meaning and joy in life. Thank you for staying with us and salamat yung tanan sa mga televiewers and again, we encourage you to pray the rosary. We are still in the middle of the month of October. We have to pray more rosaries for the salvation of the world and for the conversion of sinners and to put an end to war in all parts of the world, in Ukraine and Russia, in Israel and Gaza, and all other parts of the world where there are conflicts. The Lord be with you. And with your spirit. The Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you and good day.